Murag katawanan kay ning ato karon nga ebanghelyo mga igsoon, kay kun unsa kadinaig si Hesus sa miagi nato mga ebanghelyo, kun unsa siya ka sikat tungod sa atong na bati nga mga milagrong iyang gibuhat o mga pagtulunan, karon doon na nagyoy mga taong mitawag niya nga nabuang siya. Lisura na hunaon kamo dinhi magsige mog lektor, magsige mog alagad simbahan, nya daghang ay mudaig ninyo, nya naaday mga taong moingon nabuang na ng mga tawhana. Ako dinhi sige ko guwali, nya human ay moingon dito si Padre Siano nabuang. Munang naratol in taon ang mga kabanay ni Hesus, ningadto sila kay iyag kuhaon siya kay basig nabuang na siya. Unsa may hinungdan nga nakasulti man sila ani nga nabuang na siya. Daghan man ang interpretasyon sa mga theological experts or Bible experts nato nga kanikuno gi palakat lang ni sa mga kabanay ni Hesus ingon nabuang na sila kay gusto nila nga si Hesus ila nang papulion. Murabag ka na bang gusto nila ba nga kuhaon nila si Hesus? Or tinuod gid ni nga niingon ang mga tao nga nabuang siya tungod sa iyang mga pagtulunan nga gitudlo, labi na gyud sa iyang pag-angkon nga siya mao ang Mesiyas. Nya sa iyang kapobre, sa iyang pagkaway grado, sa iyang pagkawa gyoy ikapasigarbo iyang kaugalingon, nya moangkon siya nga ako mao ang Ginoo. Moingon gid ang mga tao nabuang na ni siya. Di ba? Kamoron og moingon ko ako maoy Ginoo, unsa inyo itawag nako? Sunod mo nako kay ako maong Ginoo, unsa inyo itawag nako ron? Sige, tubag. Ingon dayon mo nabuang ka diya pa din. Ana. Pero si Hesus nagpuyo siya sa kamatuoran. Wa siya gisulting bakak. So pagsulti niya nga ako mao ang Ginoo, aris ang tinuod gyud nga Ginoo. Siya gyud ang Ginoo. Nya unsa may naong sa Ginoo nga naa niya? Ang naong sa Ginoo nga naa niya murag buang, way ilis-ilis sa sinina kay usa ra iyang gisulob, way pagkaon, wa gani siya balay, wa siya kanini ang gitawag og kwarta nga ikapasigarbo. Wa gyud tanan. Di ba kanang buang maglakaw-lakaw? Wa gyud. Usahay gyud kanang buang, purol na lang gyud mahibilin nya kuptan og jotay ang purol nya muyayhas pikas, mga kita gud in taon ang tuas ilawom. Buang. Di ta ganahas buang. Ngano man kay buang gud. Nya si Jesus mura siya nagbinuang. Di siya matuhuan labi na gyud kay ang iyang gipangsulti dili haom sa gipangtudlo sa mga Pariseo. Matud pa diri sa atong unang pagbasa, niingon diri ang katong tulda sa kasabutan, duha dito siya kabuok, nay dako nga tulda, nya didto sa sulod sa tulda, tuwa pa gid ditoy gamay nga tulda nga mao na gidtoy gibutangan sa arkas kasabutan katong duha ka papan katong sugo sa Ginoo. Nya gitawag dato siya ang labing balaan, the Holy of Holies. Ang tibok tulda balaan. Kadtog yung pinaka sentro mo balaan na jud kadtos tanan. Pareha dinis ato sa simbahan, tanawa ang sit up sa simbahan. Kamo dihang naglingkod, kabahin na mo sa simbahan. Pero di adiri ang sanktuaryo, ni adinhi. Mao bitaw nga diri ang magtungtong diri ang pari ra sa unang panahon butangan nig koral diha kaning padong sa altar naa ni say koral, dili mo makaso diri og dili mo installed minister anharas gawas gani karon hangtod karon sa mga religious convents ang ilag pong misahanan naa gyapoy koral. Labi nas mga madre nga mga mongha o nanay koral ang pari ray makaso didto. Kay ang pari kuno balaan man muna maso dito. Kamong mga di balaan kutob ra mo des gawas. So ingon ana nakaron matud pa sa atong unang pagbasa
misulod si Kristo niining labing balaang lugar dili sa tawhanon nga paagi. Dili sa tawhanon nga paagi. Unsa may iyang gidala? Gadala siya sa iyang halad nga mao ang iyang dugo. Ang iyang dugo mo iyang gida og iyang gihalad didto sa labing balaang lugar. Hain man ning labing balaang lugar, ang cross, ang gibitayan ni Kristo didto sa cross, ang Golgota. Mao ni siya iya narong labing balaan. Lahi kay no, kaysa una ang labing balaan protektado man to, naitulda. Karon ang labing balaan mao na ang cross. Na karon unsa may nahitabo sa pagbuhat ni Hesus niini, nahitabo ni dinis kalibutan tungod kay gipuy-an niya ang kinabuhi nga angay puy-an aron ta mabalaan. Unsa man? Kinahanglan tang magpuyo sa kakabos, unya ikaduha magsangyaw sa maayong balita, makig-away sa sala. Magpuyo sa kakabos, unya magsangyaw sa maayong balita. Kung mao gani niya itong puy-an, patay kita. Kaya nga naman, kabos ka, di sa ato pa, way mo respeto nimo. Nagsangyaw pa jud ka pulong sa Ginoo nga manginsulto ngadto sa mga taong gamhanan o adunahan, patay gyud. Nya kining atong kamatayon, kining atong kasakit, labi na gyud muagas atong dugo. Unsa may resulta? Mabalaan ta. Mao ni ang mulimpyo sa tanan nato mga sala kining atong kasakit. Usas paborito kay nakong topic kung mag-counseling ko anang mga tao nga nagdepresyon tungod sa kabug-at sa ilang gibati. Ako dahil na silang tudloan og pipila ka mga principles. Usas mga principles nga kung itudlo kana gyung moingon dayon ko, go through the pain without complaint. Gaksa, atubanga, dawata ang mga kasakit nga wa gyud reklamo. Mabalaan gyud kana, wag tang gyud imong depression. Testingin na ninyo, kana bang kasakit nimo atubanga nya dawata nga wa gyud reklamo. Wag tang ginang imong kasakit. Maro kay ning Ginoo. Tanawa ha, nagpakamatay siya, nagpapatay siya, gipaagas niya iyang dugo aron makabot niya ang kaluwasan. Nahimo na hinuon siyang Holy of Holies, King of Kings and Lord of Lords. Nakabot niya ang kadaugan batok sa sala, pinaagi sa pagpakamatay sa mga makasasala. Mo ni katawanan kayes Ginoo. Mo nang di ta kadakop niya, hastang yawa maglisod. Kaya nga naman, ang style good sa yawa mga igsoon, sultihan talang mo, o wapa mo kahibaw, pero basig nahibaw na mo, ang style sa yawa, pasakitan gid ta para muundang tagsunod sa Ginoo. Mo gani ang style, pasakitan gyud ka. Pabugatan gid ang imong kinabuhi, hatagan jud kag daghang problema aron ka mo give up sa imong pagsunod sa Ginoo. Nya unsa may panig-ingna ni Kristo, moabot na gid ang daghang problema, mauna ng panahon nga maglipay ka. Nga naman, dinhi dako niining dapita mabalaan. Mo na makapabalaan nato ang mga kasakit. Mo na niingon diri sa atong tubag sa Salmo, misaka ang Ginoo ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay. Singgit sa kalipay, kinisaka naman siya. Usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Singgit sa kalipay. Unsa iyang giagian diri sa kalibutan sa upa siya musaka? Grabe nga kasakit. Nya nisaka siya uban sa mga singgit sa kalipay. Ug ato ni silang sumpayon ang iyang kinabuhi o kining gisulti sa Salmo, ang hinungdan nganong dunay singgit sa kalipay tungod kay duna say agas sa mga luha, agas sa dugo ug pagminatay nga iyang giagian. Didto sa Getsemane, sa dihang nagampo si Hesus, kaliabot ng iyang kamatayon, ang iyang gihilak, ang iyang luha, dugo, ang iyang singot, dugo. Grabe ang kasakit. Pero pagkahuman ato,
misaka siya sa langit uban sa singgit sa kalipay. O sayon na kay na nato reconcilon aron mawa ang atong kabugat. Kining akong kasakit mubunga ginig kalipay. Nindot kay no, kining akong pag-antos mubunga gini og kalipay, kahimayaan. Pagkaninduta na, doon na pakahilabaw ana nga prinsipyo nga isulbad nato aning atong pandemic, isulbad nato aning ato rong grabe kay mga problema dinis kalibutan. Murag para nako wa na, this is the best formula. Nga kining akong kasakit mao ni ang mubunga og kalipay, ang akong pag-antos mubunga nig kasantos, ang akong kamatayon mubunga nig kinabuhing dayon. Nya, okay na ninyo. Kung doon na ro'y tao nga magsinggit dihasdan nga hapit na matapos ang kalibutan. Pag hinulsol mo sa inyong mga sala, nya, matod pa si kaduhang pagbasa, kamong, gibutan din ni San Pablo, kamong mga nakadungog mo ito. Ingon dire, ang mga lalaking minyo magkinabuhi sa marag dili minyo. Sa ato pa, ulitaw na sila. Kadtong naghilak, sa marag wala maghilak. Sa ato pa, muhilak sila, niya mukatawa, mura sila buang. Ang nagkatawa, sa marag wa magkatawa. Ano? Moingon ka nga mukatawa ka niya magsikag ingon guol kay ko, mura magwa magkatawa. Ang namalit sa marag dili tag-iya sa iyang mga pinalit, kadtong nagnegosyo sa marag wala magnegosyo. Pasabot moingon dayon dire ang tao nga magsinggit, ayaw na ang kuna ang inyong mga balay, kanang inyong mga pinalit, kanang inyong mga negosyo, ayaw na nag-angkuna. Ipanghatag na kay hapit na matapos ang kalibutan. Sa motoo mo, dili. Uy, tubag. Singgit ba? Anas daan. Saman mo, motoo mo, dili. Adi mo motoo? Di, tubaga lang, usama mong hilo mga kayo tanan. Motoo, dili. Kusga. Kusga lagi. Di mo motoo? Hasta ka mo mga lektor, di mo motoo? Ambot, atong choir na to, too ba sila? Di mo motoo o motoo? Uy, kusga, oy. Sa ato pa, gimahal gid ninyo ang inyong mga pinalit, no? Gimahal gid ninyo ang inyong asawa, ang inyong bana, ang inyong anak. No, gani uban, bisag ang anak nga gagmay dili padhi o simbahan, dadon gyud kay gimahal lagi. Ang tud ani ma-lockdown gyud ta ani. Kay ato man yung supakon, di man kita musunod sa mando kay gibahal lagi. Muna ang problema nato karon unsa man, galisod na ta og tuo sa pulong sa Ginoo. Matod pa ni Kristo diri katong gipriso na si Juan, hapit na putlis liog si San Juan Bautista, unsa may gisangyaw ni Hesus? Biyain ninyo ang inyong mga sala ug tuo kamo sa maayong balita. Unsa may gisultis maayong balita? Dumte ang inyong ginikanan, inyong amahan, o ang inyong anak, inyong asawa, ang inyong bana, ang inyong balay, ang inyong mga kabtangan tungod kanako. Niingon si ana, biyain na ninyong tanan tungod kanako. Nya mosunod mo ani. Uy, tubag. Di lang yapon.
Kisa mo din yung sundon, kanang kasi ingon nga, hala, padato gyud mo, ayaw gyud mo itugot, hala, exercise gyud mo maayo, aron di mo masakit, dili mo mamatay. Hala, nos-nos gyud anang inyong naong, aron mo gwapa gyud mo, batan-on gyud mo kanunay, tina gyud anang inyong buhok, aron gyud batan-on mo tan-aon. Inom gyud ana mga supplements aron di gyud mo matiguang, aron lagsik kanunay. Ana, kay di gid ta magpakamatay. Kana inyong tuhan, ganahan mo ana. Imna ni, kay di gyud mo masakit anig COVID, di gyud mo mamatay ani, kani mo ibuhata. Tuong ana. Nya bisag mahal kayo, palita gyud, ugwa kay kapalit, data-datahi lang, utang lang usa, haron lang gyud healthy gyud kaayo ka. Ana, motuo mo na mo ana. Di gyapon. Unsa man yung tuhuan? Unsa man yung tuhuan? Di ay nagsulti nga, hapit na mo mga matay, hala undang na mo anang sigig pangangkon anang inyong mga pinalit nga yuta, pinalit nga balay, kanang inyong mga asawa, mga bana, angkona, ayaw na nag-angkona, sama rag di mo minyo. O, naay gisulti ana. Ana, nya di man sad mo mutuo. Nya diya say nagsigingon nga, padato gyud mo, padak-i gina inyong balay, i-renovate gina, kurala gina inyong yuta aron komportable kayo mo, pamalit yung mo bag-ong sakyanan, nya inom gyud maayo, pa-check up gyud maayo sa doktor, aron gyud di gyud mo masakit og di mo mga matay. Beto o mana. Hamin tuan A or B? Wa na maimpirno gid ta aning tanan. Mga igsoon, porting lisura na karon. Nga naman, ang kanigyong pagtuo nawa. Kani si Jonas or si Hunas, usa ni siya ka propeta. Sa dihang nagtan-aw siya sa Ninive, nga purtig yung batia o batasan, nangandoy gid siya nga may ratag mga matay mong tanan. Nya kay gisugo man siya sa Ginoo nga ana ganing isangyaw ang maayong balita. Og inyo ning basahon ang kinabuhi ni Jonas, mingsupak siya sa Ginoo. Nganuman kay duna na siya hunahuna nga may ragid untag mahurot ning kamatay ning taga Ninive, kay grabe na gyud, kagrabe na gyud ang ilang mga sala. Wa na gyud sila pagtuos Ginoo. Motong pagsugo sa Ginoo niya, ni likay siya, mingsakay siya barko padong sa laing lugar. Nya pag-abot na niya dito sa barko, gipabagyo og maayos Ginoo, gihapit na malunod ang barko, hangtod nga na problema na kayong iyang mga kuyog didto, naghimo sila og mga pamaagi aron mahibaw ag kinsa ginakaingon ani nganong nikalit man ni og subasko nga porti manuntang linawas dagat, napamatud-an nga si Jonas di ay dunay dako kayong tulubagon sa Ginoo, sa iyang Ginoo. Mao tong niingon siya, aron maluwas mo, ihog ko ngadto sa dagat. Kanang na ang dagko kay mga bawod, iiksa ko didto aron maluwas mo. Pasabot, naghikog si Jonas, kay matod pa niya, puslan man sa diay tingali nga, di man jud ko tagaas Ginoo sa akong gipangayo, may pagmamatay. Ano? Mao man to iya. Mag-iiksa siya dito. Ang Ginoo nagsugo sa isda, gitukob sad siya. Mao tong tulo siya ka adlaw og tulo ka gabi sud sa tiyan sa isda. Nya pag human sa tulo ka adlaw, gibugwak siya sa isda didto sa baybayon sa yuta sa Ninive, sa nasod sa syudad sa Ninive. Didto siya sa baybayon. Nya mao na ni ang unang pagbasa. Naminaw mo sa unang pagbasa? Wa lang yapon. Wa mo maminaw. Nay, ang unang pagbasa ay niingon diri, basahon ni Jonas chapter 3. Lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninive og isangyaw didto ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Mautong nilakaw si Jonas, wa naman siya mahimo, luya in taong iyang lawas. Ang Ninive kuno, ang Ninive, dako kayo nga syudad, nga dili mahuman og baktas sa tulo ka adlaw. Kana bang mulakaw kag tulo ka adlaw nga wa gihunong-hunong? Di mahuman og baktas, portig yung dako ang syudara.
Pero nibaktas ra siya usa ka adlaw, nya nagsangyaw siya nga nag-ingon, laglagon ang Ninibe tapos sa kapatan kaadlaw. Mura gina iyang gisulti. Nilakaw siya usa ka adlaw tadlas sa syudad. Usa pa lang kaadlaw, sa ato pa wa pa siya katunga. Kay tulo man kaadlaw lakawon, wa pa siya katunga og lakaw. Nya nagsigig singgit, laglagon kining syudara sulod sa kapatan kaadlaw. In 40 days mga matay mong tanan. Nitoo bang mga tao? Nitoo. Ang tanan gyud, hasta mga hayop nagpuasa, hasta ang hari nagsulob, nagsako, nagbulibod og abo, midikri pa gyud siya, di ta mangaon, mamiya atas atong mga sala, biyain na ng inyo mga balay tanan, di ta mangaon, og biyaan gini natong atong kadautan, pabasin mausab ang planos Ginoo. Ana. Yan, nausab ang planos Ginoo. Nausab? Wag yapon mo maminaw. Tungod kay nakita sa Ginoo nga nagnibiya sila sa ilang daotang binuhatan. Nganong nakita mas Ginoo nga usa pa man lang kaadlaw? Or ibutang na to, mga usa ka semana na to, kay nagdikri pa man ang hari. Usa lang ka semana, nakita nas Ginoo nga mibiya sila sa ilang binuhatan. Unsa man? Unsa may nakita des Ginoo? Di man ka kaproyba panalitan imong bana nangabit. Nya human nag-standby na sa inyong tulo ka adlaw, nibiya na din na sa siyang daotang pagpangabit. Moingon di ka, salamat kay nibiya na gyud. Nagasige ra man sa nag-text-text. Giunsa man sa Ginoo pagkahibaw nga nibiya na sila. Wa gyapon mo kibaw. Wa sa ko kibaw, Ginoo man tinibaw. Ang Ginoo nakakita sa kasing-kasing, nakakita sa atong hunahuna. So sa pasabot dinhi, kini di ang pagbiya nila sa sala nagsugod sa ilang desisyon o sa ilang kining gitawag nato og kasing-kasing, ang ilabang kaning gugma. Nahigugma na sila sa Ginoo. Wa na sila mahigugma sa mga binuhat sa Ginoo. Nakita nas Ginoo nga ang ilang kasing-kasing karon wa na gyud mahigugma sa mga pinalit nilang butang, sa ilang mga balay, sa ilang mga kahilayan, sa ilang mga kanang kalingaw ba, kanang kalingawas kalibutan, mga sakyanan, mga computer games, sugal, inom, kaning pagsigig og tigom og kwarta, panindot ana mga balay, unya siging kinihaay anang mga yuta, ilog anang mga yuta, gibiyaan na nila tanan. Ang ilan ang gihigugma mao na ang Ginoo ug ang pulong sa Ginoo. Tingali mo na itong gikinahanglan ro, no? Adi gid tingali mo gini itong gikinahanglan aron mawa na ng inyo mga tap-tap diya. Mahunong na ning atong social distancing. Kinsa may nagsugo nato aning social distancing karon? Ang Ginoo o ang COVID? Kusga. Kinsa may nagsugo nga magsige na tagtap-tap sa itong mga naong bisag asa tamulakaw? Ang Ginoo o ang COVID? Ang COVID. Kinsa may nagtuo nga magsige tag alcohol? Ang Ginoo o ang COVID? COVID yapon. Kisa may nagsugo nga kada nimo so dinhi simbahan ug ngadto mga malls, sigihan kag tira anang naang tan-awon imong temperature. Ang Ginoo ang COVID. Nya gusto mo nga hangtod ta sa kahangturan ingon ani na lang kita? Di mo gusto? Ala, pangita mo vaksin. Vaksin. Mo na itong solusyon, vaksin. Nanatay daghan kay mga vaccines. Dili lang para sa COVID, kung dili sa tanang mga sakit nga miagi nato. Pero inighuman sa usa ka baksin, naa say moabot nga bag-ong sakit nga wa pa say baksin. So igo-igo nga malumos na tag ininom sa mga baksin or tira ni injection ani mga vaccines, mugawas na pud ang bag-ong sakit nga di nasad maayo anang baksin nga
pang COVID-19. Ug mauna na ang pattern, hangtod gyud ta mahurot og kamatay. Tingali 40 years, within 40 years or within 40 days or within 40 hours. Depende lang. Pero naatas Ginoo, unsa may mahitabo, kung ang atong kasing-kasing na usab, ang atong gihigugma mao na ang Ginoo, ang atong gihuna-huna mao na ang mga pulong sa Ginoo, ang gimemorize nato ang mga pulong sa Ginoo, dili nang pulong sa mga tao nga nagsigig ingon nimo, padato yun, abroad yun. O tanawa karon, mo abroad ka, magdaa kag COVID. Lisod na kayo ron, mo abroad ka, i-quarantine ka, igabot dito, ibalik ni mo dito, i-quarantine na po ka. Ya, mas daghan man sila dito COVID, ang ubang nasod, na 14 mong COVID, mahadlok na ta, kaya wala ginay kapuslanan. Way kapuslanan. Gipakita sa nas Ginoo nga, moabot gani ang panudya. Ingon siya, di nata mo patyon og tubig, di ba katong paglunop sa tibuok kalibutan, ang saad sa Ginoo ato, ngadto ni Noe, ingon siya, di nata mo patyon og tubig. Unsa naman? COVID. Sangay-sangay na magpulong na. Paminawa, di ba? Pariya dyan kayong tono, no? Tubig, COVID. Dool kayo. Apan. Apan, unsa may makapaluwas na to? Ang atong pagbasol, paghinolsol. Unsa man klasihas kalwasan, dili na lawasnon. Kay si Hunas namatay, ang taga Ninibe nangamatay. Ang kaluwasan ihatag sa Ginoo nato, kaluwasan na sa atong mga kalag. Ang importante gyud kayong luwason nato, dili ning atong lawas, kung dili ang atong kalag. Mao man bitaw nga niingon gyud ta dinhi sa atong tubag sa Salmo. Unsay atong ingon Salmo? Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Hain man ang dalan sa Ginoo. Kani kadomdom mo daan dinhi San Vicente gikas inyo. Padom dinhi simban kadomdom mo. Nya dalan na sa Ginoo. Ha? Hain man yang dalan, di ba? Kung mingon ta tudloi ako sa imong mga dalan, dili gyud physical ang iyang dalan. Kung dili spiritual, moral, spiritual, dili legal, dili sad physical. Mao na kung mingon kita tudloi ko sa imong mga dalan o Ginoo, kanang matang sa kinabuhi nga akong subayon nga makapalimpyos akong kalag. Dili lang makapasecured sa akong lawas. Kining ato ro mga daan dinhi, pitos mga kay nang uban, ingka ayaw na nag-iirog, ana na lang ginadiha. Ingka huot man kay ni, hazard man kay ni dinhi, matapsingan man kaani, labi nag maninda pa jud kadiya kilid daan. Ang namalit, matapsingan man na sa mga motorista. Di hazard kayo. Bati niya to mga daan kaya na lang, kay haron secured ta. Secured nga hapit naman ta ma-insecure ani. Daan des inyo, unsa man, kanang lapad o pitos? Kanang inyong daan ba? Lapad o pitos? Sus, naingon ra ba ang Ginoo, ang daan padong sa langit, pitos og lisod. Namo dinhi, kaning daan padong nato dinhi, pitos og lisod. So mo gini ang daan padong sa langit. Mo na suod mo dinhi aron mo malangit. Oy dili oy, ang nakapapitos, nakapasigpit og nakapalisod sa daan sa langit, mao ang atong gugma sa kalibutan. Kini yung atong pagka-attach sa kalibutan. Mo bitaw sa atong ebanghelyo karon, ang gipakita nga batasan sa atong mga leaders pagtuo, ang mga apostoles, si Pedro, si Andres, si Juan, kisa pa to usa, si Juan og si Santiago. Pag ingong yung Kristo sunod nako, biyaan gyud ilang papa, ilang ginikanan, ang ilang mga pangita gibiyaan gyud tanan. Gitawag ni siya og radical discipleship. Kana bang ayaw pagsunod sa Ginoo, nya gasigi kag gunit sa imong tanan nga mga bagahe kinabuhi. Di pwede, biyahe gina. Si Mother Teresa of Calcutta kuno bisag asa biyahe,
ang iya ra yung bagahe kana ra yung iyang giana nga gamay nga bag butang siyang kuan bisag asa pa siya biyahe nganuman wa siya daghang dadon kana ra yun nya diha gito nahimo ang usas mga gi-highlight nga travel light, travel fast. Travel light, travel fast. Kana bang ayaw na pagsigkupot anang daghan kayo mosunod kas Ginoo, biyae gina. Matod pagis Ginoo, way sandal, way ilisan, way kwarta, way puntils kwarta, way pagkaon. Sunod nako. Ana. Ninduta no? Malipayon kay tana. Bisag na ay COVID, relax ra gyud kay ka. Mahurot man ni kamatay ang mga tao karon, mahurot man tag kamatay tungod aning COVID, di na ta mabalaka kay nganuman ang COVID kutobra sa lawas, di makatandog sa kalag. Kung nahigugma tas Ginoo, nya tagaan tag sakit sa Ginoo sama ni San Roque, gitagaag sakit hangtod mamatay. Malipayon si San Roque nga nag-antos iyang sakit og namatay. Sama ni Saint Therese of the Child Jesus nga gitagaan sa sakit sa Ginoo nga hangtod siya mamatay. Malipayon siyang nag-antos sud sa mga 5 ka tuig hangtod siya namatay. Nganuman, the heart ni San Roque, the heart ni Saint Therese of the Child Jesus, mao ang Ginoo. Ang lawas di na importante. Mabitan nang naroy magsigratol-ratol ingon din, hala magampo ta, mangluhod ta, magfasting ta. For what? Aron mahunong ang COVID? Para rataan na ang paglimpyo gyud kalag. May COVID magwa, musamot man ning COVID o dili, ang importante mag-anam gyud kawagtang ang atong sala. The virus of sin mogi atong kuhaon. Unsa ang pagkuha? Biyai ang tanan. Higugmaa ang pulong sa Ginoo, sunda na siya. Ug moingon ang Ginoo, ayaw na pangasaba ang imong mga anak, ayaw na gyud kasaba. Ayaw na pagsigig paningil anang utang, ayaw na paningil. Ayaw mo pag-ilog tungod anang kabtangan, ayaw na gyud pakigkiha-kiha anang mga kabtangan diha. Wagtangan ang inyong garbo kanang ikaw gyud masunod. Hala, biyain na ng imong pagkaingon ana. O ang resulta, ang COVID, mahimong, unsa man? Ang COVID, mahimo nimong transformation. Makaingon ka, salamat sa COVID, Lord. Kay nakapruiba ko nga di gidi ay importante ang tanang butang. Kung dili, ikaw ra gyud importante. Nya maayo man ka. Inig kaayo na nimo, mahurot na ning COVID tanan, mawagtang na ning COVID, kamao na tang maghigugmaay, dili magsigig sininghagay, magsigig sinigahay aning atong mga mata. No? Ala sige. Ang usa sa mga dili gyud nato malalis nga ang Ginoo nag-uban niadtong nagtuman sa gisugo sa Ebanghelyo, kinig yung conversion of sinners. Makuan ba, mabag-o, mausab ang kinabuhi sa mga tao. Bisag unsa pata kakugihan mo simba, bisag unsa pata kakugihan nga musangyaw, wa gani mahitabo nga conversion, pasabot ana dili na tinuod ang imong pagsimba, dili na tinuod ang imong pagsangyaw. Nya unsa may conversion gikan sa pagkamakasasala ngadto sa pagkaway sala. Gikan sa pagkamahigugmaon sa kalibutan ngadto sa pagbiya sa mga butang sa kalibutan. Naaman say mga magsasangyaw nga daghan kayog na nadani. Gani, minilyo na sila karon. Pero, 40 na sang mga datua. 40 na yung dagkua sa ilang mga bahandi. Ade, yapon na tinuod. Nga naman, tungod kay ang tinuod nga mosunod sa Ginoo, maliwat yun nilang San Pablo, nilang San Pedro, o uban pang mga apostoles. Kung sa may ilang kinabuhi, daghan ba silag kwarta? Dagko kay silag balay? Itubag. Naa sila yung mga nindot kayo mga sakyanan, apil na ang mga
mudagan sa dagat o mulupad sa hangin, naa sila na. Wa. Pero ang ilang mensahe milukop sa tibuok kalibutan, dato kay sila sa mga butang nga espirituhanon. Pobre kay sila sa mga butang nga Diyos nun. Gani usahay, wa sila'y kaon, wa sila'y ilisan, wa ilis-ilis. Nagoy usahay nga malunod sila sa dagat. Si San Pablo murag tulo ka adlaw ni siyang nalunod sa dagat nga Ginoo na lang nagluwas niya dito. Nga naman tungod lagi sa pagsunod sa Ginoo. Nya mao ni silang mga tawhana ang makapahimo sa kalibutan nga makonvert ngadto sa pagsunod sa Ginoo. Kamo ron, kumusta man inyong kinabuhi ron usahan? Naka-convert na mo og mga makasasala or nisamot ang makasasala? Kung ikaw ginikanan, sigihan nimo nagdukdok ang imong anak kay imong yung paeskwelahon arang siyang kaugmaon, kay kundi siya mo eskwela pobre gid siyang makaluluoy. Unsa man na nagsangyaw ka sa maayong balita? Wow, ang imong isangyaw hinuon, bulahan kamong mga kabos. So kung ang imong anak sige laghigda, ina bulahan ka kay makabos gyud ka. Ana. Sakto. Oh, ana pagsulti aron dili siya ma-pressured. Kaya sigihan nimo, bango na diyan. Sa di ka mo eskwela, sa gusto nimo nga magsige na lang ka diyan. Standby ka. Sa gusto ka nga mapobre kag maayo. Ako porti na kong paningkamot kay di ko gusto nga maagian ninyong among kapobre. Ana, ayaw bulahan ka mong mga kabos. Muna dayga ginang imong anak nga di mo eskwela. No, dayga maayo. Dayga ba? Ang iba ba siya bang ano? Daygon. Nga naman day ugwa sa grado, nagtuo day ka nga di na siya maluwas. Ang kana gid ang pagka-graduate na tog kurso, mahimot ang profesional, mao din ay makaluwas day nato day. Ha? O dili yun. Mao bitaw si San Pablo, nagtan-aw siya sa mensahe ni Kristo atong unang panahon nga nagsigig ingon, kamo mga Hudiyo, mga tigpakaron ingnon mo, kamong mga Parisiyo, tigpakaron ingnon mo. Nagsigi mog padato sa inyong kaugalingon. Sige mog tuman anang mga balaod nga paghugas anang plato, kanang pagpuasa, kanang paghatag anang 10% sa inyong mga kita. Pero ang inyong kasing-kasing naa ang tanang mga kadautan. Sige siyang sulti ana, gipatay si Jesus sa mga leader sa mga Hudiyo. Nya matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, na train kay siya sa ilang mga leader. Mao tong faithful sa kay siya ilang mga leader. Oy, ang mga apostoles ni Kristo, sila San Pedro, sige masag-ingon nga, kamo mga tigpakaron ingnon, biyain ang inyong sala, porting lagutang San Pablo. Usa siya naglutos sa mga Hudiyo, passionate kay siya, kato mga Hudiyo nga nisunod ni Kristo, mao na nga gitagaan siya og sugo sa iyang mga labaw, katong nagpatay ni Kristo, mo'y nagsugo niya, adtua dito sa Damasco, kay tua pa dito yung mga Hudiyo nga nagluklok, nagtago, nga nagsunod sa Ginoo. Iyag yung giadto kay hutdon gikuno niyag papriso og musukol patyon. Babae og lalaki bisag bata ingon ana siya kabangis ngadto sa mga nagsunod ni Kristo. Nga naman tungod kay gitamay niya ang nagsunod ni Kristo. Kay dili tinuod ang gisangyaw ni Kristo, bulahan kamong mga kabos, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o gihatag ngadto ang halin, ihatag sa mga kabos, higugmaa inyong kaaway, kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas, sakto ka ng pagtulunana. Musunod mo ana, kamurong dining nanimba, online o niya dinhi, musunod mo anang pagtulunana. Nga kung mangabit ang imong bana, pasaylua lag kapituan kapito, magsuyop ng imong anak, pasaylua lag kapituan kapito, bisag patyon pa ka, ihalad ang imong kaugalingon alang kaniya, sakto na.
Hoy. Oh, mauna. So ligon kayo og gibarugan si San Pablo nga kini tawhana angay gining patyon og kinisang nagsunod niya nga gasigig sangyaw nga maura gyapong pagtulon-ana pamatyon tani kay gasabwag sila og daotang balita ngadto sa mga tao. Unsa na ni? Sakto pa ni? Ana. Pero pagka-convert na ni San Pablo, siya na'y nag-ingon, akong giisip ang akong kaugalingon nga patay na. O kung buhi pa ko karon, dili na ni ako, kung dili si Kristo na ang ni anako. Nahimo na hinuon siyang radical apostle of Jesus. Na siya'y nisabwag, dili na dito sa mga Hudiyo, apil ng dili Hudiyo, siya mo'y nagsabwag katong mga pagano nga mas grabe pagbatasan sa mga Hudiyo, apil na taana. Tungod ni San Pablo, niabot dinhi ang pagtuo, kay naa siya ragi nakasulti ani. Naglalis gud sila si San Pedro ani. Siya ragi nakasulti nga ang mga Hudiyo nga kunuhay pinili nga katawhan sa Dios, dili na maora ang pinili nga katawhan sa Dios. Apil na sad ang mga pagano, ang tanang tao sa kalibutan pulos na katawhan sa Dios ug dunay kahigayunan sa pagkaluwas. Ug mao na ni atong misyon. Matod pastubag nato sa Salmo, unsa to? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Pag-adto bitaw nako sa Hulilan ba? Nakadto man kog Hulilan, no? Awa mo kibaw? Niadto ko eh. Kamo sa no pakaron ingnon sad mo. Niadto kog Hulilan. Sige mi ditong lakaw, siging lakaw. Nya mao ba toy katumanan aning panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita? Oy, jutay na lang ang Katoliko ron nga nilakaw aron pagsangyaw sa maayong balita. Ang kasagaran nato nang lakaw ta hapit tibuok kalibutan kay mag-sightseeing, magsigig picture unya ipost sa Facebook. Nagsigig og lakaw ang mga batan-on gisuot hapit tanang lugar sa kalibutan, dili aron nga magsangyaw sa maayong balita sa Ginoo, kung dili aron magtagbaw sa ilang mata sa pagsigig tan-aw aning mga binuhat sa Ginoo. Minus na lang ang galakaw ron nga magsangyaw. Gani sa amo ditong linya, ako naman ang na-share ninyo sa usas amo mga linya dito sa kanang mga hagkanan sa Hulilan, labi na gitong linya namo ngadto sa gilubngan ni Kristo. 40 mandaghanang tao na nag-away ang naglinya kay mag-ilog og kinsay unang makaabot dito, nagsininghagay na murag mga yawa ang mga naw. Nya kunuhay muadto kay nituo ni Kristo. Kamong nanimba sa dinhi, iniglakaw ro ninyo padong sa inyong balay, unsay inyong isangyaw inigabot didto, ang maayong balita o dili? Nikakita ninyo sa inyong mga anak nga nagsige pagligid sa higdaanan, wa gyud mo bangon, unsa may imong isulti ug una? Bangon na. Ana, or I love you. Praise the Lord. Ana. Nindota no, kita nimo sa imong anak, sige pa dito higda. Nya mao na gyud na iyang kinabuhi, nya mokalit lang kay ingon niya, "Dong, I love you." Mahalingi na, mapugwat na siya sa tinuod akong nabati. Kaya sa una sige, bako na diha, oy, nauli na lang kong kasimbahan, naalag yapon mo diha. Mo saban mo. Ana, mo ya. Wa pa mo simba-simba nya, ako dire, nauli na lang. Ako lang gyapon mo buhat ani inyong mga assignment. Unsa man mo dinhi suguon oy. Oy, mao gani imong batasan, wa jud ka kasangyaw maayong balita. Daotang balita. Kanang maningil kas utang, maayong balita ka na, imong gisangyaw. Daghana ba kayong kasigig soroy? Usay gani, maapil mi ang nagsuroy, usay maningil mis utang sa. Nga bang mga parisyoner ba nga naay obligasyon? Oy, di na maayong balita. Mas may pag magsuroy ming mga pari, magdaas kolekta niya ipanghatag namo sa mga kabos. Ana, kana maayong balita na dili. Nya, buhaton na namo. Kamo kunoy diri sa among lugar be, sige. Wa kay trabaho, wa kay kanya. O man ang imong kolekta, imong isuroy dito para imong ipanghatag.
Sige, testingin ninyo, ilista. kamu kuno dia mga banat, ilis kuno tabi, ako na ipuyo dia sa inyo, tipon sa imong asawa niya, ikaw kuno dire, niya ang imong kolekta ipanghatag ngadto sa mga kabos. Sige, testingin. Nya wa pa jud kay kuyog inihigda nimo ikagabi. Sige, testingan na nato. Kaya dili. Oh, na tutong di sa dapat dire. Nya og mo suroy mi nga nami kuyog nga. Sige, sumlay mo kuan, reklamo. Oy, kaya kay na gibuhat na nila ni Cynthia Meribiani, kani San Vicente Ferrer, sila si kaning kuan Bishop Chopilo Kamumot, pulos gini Cynthia Bosco, sila sin kaning kana Vincent Tipol, unsa pa nang mga pari diha, Ignatius of Loyola, Agustin, gipanghatag ginang tanan nilang kolekta ngadto sa mga tao. Nagpuyo gid sila sa tumang kakabos pero dato sa pagtuo ug dato sa gahom. Matud pa ni Kristo, makabaton mo gahom. Unsa man tong gahoma? Una, pagpapahawa og yawa. Ikaduha, bisan kunog makainom og hilo, di gyud kuno maunsa. Suwaya na kong inom tong muriatic acid doon iniguli na ko dito. Ako tong inom, akong suwaya og tibawa lang ako ninyo ha. Og ako to, suwaya ingam man diri og mutuo mo na ako. Awa mo kabati sa gospel. Ako usbog basa ha. O kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Nawa ha? Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-lain nga mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Sino nga na? Kita mo diag kubra, kupti ko no be. Kupti niya. Papaak yun. Nao na tog di baka maunsa. Tuom ka Ginoo. Di mo mo ibuhatan na. Hadlok mangani mo, ok gani mo siya gid. Ay ok. Ana mangani mo. Nya itapion nila ang ilang mga kamot ngadtos masakiton ug mga ayo sila. Sige ko no. Naamoy silingan diyang masakiton kayo kay gi-COVID. Ato ako no be, tapion ko no imong kamot, tanaw na to kisay una ninyong mamatay. Di na makita mo hikap gani masakiton karon. Di na ta mo hikap we. No, social distancing ko ron. Kami gani, di man gani mi pahilogon og masakiton kay basing mataptan mi or matiwas ba kanon sila. Aning ting COVID. Galibog na taron hadlok na kay tas tanan. Pero ngano man kay kuwang lagi tas pagtuo. Kuwang ta sa gitawag og radical faith, radical discipleship. Si San Pablo nagpakita na bisag makasasala kos una, pwede ra gid ay nga mobalik ko ngari sa pagka tinun-an og pagka apostol ni Kristo. Kita sa doon nga mga hadlukan pa kayo, pwede ra gid tag maisog kun ato nang puy-an ang atong pagtuo. Unsa may tumong para masangyaw ang maayong balita. Ngano man kay ang tanang tao pulos gyud giimbitar sa Ginoo ngadto sa langit. Apan kung di na ganita musod og langit, di na ta musunod siyang pulong, maimpierno na ta, di ra sadyapon maguol ang Ginoo. Kay ngano man imbitasyon ra man ang iya. Kita man ang nanginahanglan nga makasud og langit. Wa magkinahanglan ang Ginoo nga kita manod tag langit. Kita maoy nagkinahanglan ni ana. Muna atong isangyaw. Muna si Ananias sa unang pagbasa ni sangyaw ni San Pablo, ningon siya, igsuong Pablo, maayo ka, ang Ginoo nagpili nimo. Yun kana, ang iyang kaaway ba, iyang giingnan, igsuon. Si Ananias nagtago to kay gigukod ni San Pablo, pero karon gisugo mas Ginoong adtuon si San Pablo, iyang giingnan igsuong Pablo, ang Ginoo nagpili nimo. Tawag siya mahadlok na dunggabon sa gritsos espada ni Pablo. Iya yung gingong igsuon nga naman kay mo isugo sa Ginoo. Unsa man say sugo nato sa Ginoo? Higugmaa inyong kaaway. Na karon kanang inyong silingan nga kusmod kay gnaong gasigig kusmod ninyo. Adto ako no bi karon buntag iguli ninyo ina igsuon ko. May buntag diha. Naon to di ba kakabiyahan sa tubig init?
labi nagainom nagkape nya imo nga to oy igsuon may buntag nya dolon gini mo ba hasta tingali kabiyahan tingdaong nimo pero sagdi lang nga naman ipakita niya nga bisag ingon ani imong tinagdan ako di ni makapausab sa akong misyon sa paghigugma nimo isip igsuon ano maliwat din tang San Pablo makahatag din tag conversion sa mga tao makahatag pagitag healing ngadto sa mga tao nga nasakit labi na Diyos COVID